nga, bilite. Sige lang kuya. Ay, salamat kaya. Kaya. Salamat, God bless. Hola. Boulevard boss. Ay. Simple kan? Ah? Simple kan? Oh. Ano ka lang trabaho? Permiti ba ka lang makakuha na sa LT Orbit? Oh, yeah, solid mark. Solid mark? Oh. Motoran? Dili, appliances ba? Appliances. Ah, appliances. Oh. Ah, straight siya. Asa mga solid mark dili ka din si Basi dili? Dili, ato dito. Main mo to dito. Ah, balay mga appliances yung mga talbawan. Oh. Ah, Dili pa nga appliances. dili. Magkilig sa SM. SM, solid mark na rin. Ah, Kasi ano, natungan sa Kiwali ba?